Mga igsoon, ano yung isa ka membro sa SDA no nga pabiktim kayo human siya mang daot mga taki sa Katoliko, kunya pabiktim dayon kung tubagon tanawa siya. Real talk ta mga kapalangga, ang pundok sa Seventh-day Adventist ngilaran sa pundok sa Katoliko. Kay nagwali man ang pundok sa Seventh-day Adventist sa pulong sa Dios ug nagsunod sa kabubuton sa Dios, sa sugo sa Dios ug mga matarong ni nga mga tao kay naglikay ni sa kalibutanong buhat. Mao na nga ngilaran ni sila sa pundok sa Katoliko. Kay ang Katoliko supakon man ang unsay giwali sa Seventh-day Adventist diha sa balang kasulatan o dili sila ganahan sa sugo sa Ginoo nga iwali sa Seventh-day Adventist about sa mayong panglawas, about sa sugo sa Dios, about sa balang kasulatan, dili sila ganahan, mangaway sila, mapersonal sila ang pundok sa dautan nga tawo, pundok sa Katoliko. Mao na nga Biblia insakto gyud gisulti gid didaan aron dili ta matingala. So, atong basahon din sa panultihon kapitulo 29 bersikulo 27. Ngilaran ang mga matarong sa mga taong dautan ug ngilaran usab ang mga dautan sa mga taong matarong. Klaro kayo nga ang Biblia nagsulti jud daan. Mao na nga ay lamog ka sa puha, ay lamog ka sakit kay gibadlong mo sa Ginoo. Ginoo Matod pa niya mga igsoon, ang pundok kuno sa Seventh-day Adventist kangilaran sa Romano Katoliko. Kabura masay naghimo ngano nga ang Katoliko mangilaran sa inyo ha. Kay ngilad man gyud tinuod. Kay ngano man kusog kay mo magbutang-butang. Kana bang matod pa ninyo nagsunod mo sa 10 commandments pero taman ra sa baba laway wala ninyo ginabuhat. Kana bang giingon dia sa Exodo 20 bersikulo 7 nga dili mo gamiton ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. Grabe imong pagpasipala. Gamit mo Biblia gapasipala mo katay imong atake niyon ka nga ang tanan nagsimba sa adlaw Domingo maimpierno. Pasipala man samara nga niyon ka mga apostoles maimpierno. Kay nagsimba man sila sa adlaw Domingo. Kusog kay ka magbuhat og di maayos Katoliko. Paghuman tubagon gani dayon mo. Pabiktim dayon mo. Mingon mo ang Santo Papa 666. Yon sa may gingon sa Exodo sa 10 commandments gyapon. Exodo 20 bersikulo 16. Di ka magsulti og bakak batok si isig ka tawo. Bakak man na. Tubagon na gani mo, mingon na din mo kang ngilaran ang SDA sa mga Katoliko. Ngilad bangyud kay mo. Wa ba kay balong ano naaghat ko pag apil ning social media tungod sa sige niyo pangatake. Kang Katoliko nagsultig tinuod, hinuktok kay gonig ayo. Unsa may gisultis Katoliko nga dili tinuod kanang inyong ang pagtubag namo. Ang tanan ninyong isulti batok sa Katoliko dili tinuod, wala mo'y proof. Puros pa subject for imagination. Nga naman, ang Katoliko, pag mingos Katoliko nga, ang Seventh-day Adventist nagsugod sa 1863, na ay ebidensya. Asa may sakit lugar kayo na sa inyo. Pag ingon sa Katoliko nga, si Ellen G. White, dunay trililing, naagya po ebidensya. Nga na sa brain damage. Yan ka na pag ingon ninyo, nga ang Santo Papa mo'y nagtukod sa simbahan Pope Gregory, wala mo ebidensya. Dito bagon jud mo. Pag ingon ninyo nga si Constantino may nagtukod sa Katoliko, wala gyapon mo ebidensya. Nga kanang ningon nga si Constantino nagtukod sa Katoliko, puros na inyo butang-butang, gigamit niyo ang pulong sa Ginoo aros pagpangdaot. Nga sa may nasa Biblia, Exodo 27, dili nimo gamiton ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. Yamingon ra ba dayon mo nga matarong mo? Yan nasuko kuno ang dautan nga tos matarong. Ikaw may naigo ang imong bersikulo. Kanang mayon ka matarong ka. Ang labaw nga nakailang nga matarong ka ang imong silingan, pangutanaw ro na imong silingan og matarong ba ka? Kita dili man ta silingan. Pero nahibaw mi nga di ka matarong. Tanaw ra gud tanan nimong mga post, tanan nimong mga video, kana imong mga content. Puros pagpangatake sa Katoliko, wala gyud matarong dia. Yara bag tubagon mo. Tubagon mo with evidence, pabiktim dayon mo. Kaluoy ba ninyo? Ha? Pabiktim-biktim din mo, sultihan di kay igsoon. Kung limpyo ang imong kasing-kasing, ang tanan nga mogawas imong baba, nindot. Walay dautan.